Walay kiss siya. Walay kiss. Madlo ka mag-lips to lips ang mga magtiayo ng mag-uyab ba kay COVID na. Kinuupay na lang. Hello guys! Welcome back to my channel na napadi inyong Mama Jinjin ng Bukidnon. Karong adlaw guys is February. Yan sa tayo kitsaron live? February. Sunahon sa niya sa among kalendar guys. February 10. February 10 may karon guys. Karon guys, ulan-ulan diri sa Malay-Balay. Nya, gahapon na gaulan-ulan. Muna karon na rami sulod na module lang sa port na module. Gitudluan ako guys og sulat ba kay para makabalo. Kita na ko ninyo guys sa among gibuhat karong adlaw nga mga kagwang-kagwang nga binuhat. Welcome to the world namo guys. Kay matingala lang mo nga gituyok lang mi. Mara ni ipakita na mo ang among kinabuhi sa vlog. Follow, subscribe pod mo sa among channel guys. Module si Poport. Tas si Port. Oo. Nawa guys Poport. Dugay na intaw ni iyahang kuan guys. Iyahang namisa nga edad ani kay kuan pa 4 years old. Kung gingnan si yung papa nga ako ning kuanan kapintalan kay bisag nun ani ligon man na wala na pud ni kapalit kay way palit. May pud ni kay kani siya. Ligon ba niya magamit pa, di na pud kailangan po nato ilabay kay sayang man yung sulatan. Nagsulat siya og kanang module niya. Kanang thank you Jesus. Thank you to the nice day ana mga kuan ba sa module ba nga praktisan og sulat practice. Nagdatag sila. Uy, kumagal sila. Mas pa siya nagsulat ka para mahuman. Para akong kabalikan. Sila ko balikan. Uy, dili. Mas pa siya. Father. Ipadool na ang kuan sa Faba. Faba, noon. Faba, malay na. Faba. Padool ng R sa E. Father. Sige, tarungan. Nice kaayo. Oh. Mana? Mamenda ba na? Father and mother. Father, thank you. Bless my father and mother. Bless my brother and sister. Bless all. Init-init naman guys, di. Ginainan ako panglaba kay. May man maglabat niya. Kaya kung ugma pa ko maglaba guys, piti naman daghan ng bulingon. Di naman ko ganahan na piti daghan ng bulingon. Tigdasok naman. Nakanig bayaw sa akin ng Pilipino kay niya. Na guys, itingog ng isda. Ugma, unya pa maglaba ba. May na. Pag na-enjoy time ka maglaba na lang gid ka kay sa kuan guys. Isa ugma-ugmaon pa nimo. Daghan ng bulingon na. Bisan may ka basket guys. Mga towel, mga basa pa kay kuan man. Timang uwan. Nato mahalay ng mga kuan eh. Mahalay ng mga towel basa kay basa mo kay mo ka. Ang uniform, trabaho. Ngayon nato niglaba para mahuman na ba. Wala huna-hunaon. Wala huna-hunaon nga trabaho. Kay mo man ni pinakakapon ng maglaba. Gani man ni nakaagi nag-anak guys. Pag maglaba na ka, kung ano maglaba guys, wala na kang mabughat. Muna nga, anam-anam mo na maglaba. Kaya maning anam-anam mo, kaya di man ka mabugatan. Di ka madakan ba? Kasi yung mga paglaba na to, daghan na kayo na. Grabe ng pamaol. Kaya nga, anam-anam mo, yung glabagit para walay tanhan, bulingon. Ito ang mga bulak guys, nindot tayo. Kamulog tuyok ang washing guys. Napog ko daani, nagsiug tanan nila kay makalipay man yung mga bulaka guys. So, pink og color pa. Pang girly yung color, pati yung nindot ang gitanawon guys.
Ang tawag na ba ni Papa Idon kay kuan? Yan tawag ani kay bulak sa utot-utot. Sus nindot kay guys, dili ko mapulaan og tanawan ni ba kay nindutan ko lantaw. Oh. Sus Ginoo ko gwapo hagid kayo. Dili gid siya dalo mamulak guys, nindot kaayo siya. Ah, my love. Wala ko my loves, guys. Hi, Dad. Hi, Papa. Sa'yo mong dala? Wala. Ay, bulak. Ha? Buwak? Buwak. Dalam na tanong mo, gapo na siya. Bicol na dili. Wala na siya din sa itong matanong. Wala bula. Ano sa ayla sa ibutang sa concert. Dili sa kuno ibutang sa kanang kuan. Saging man eh. Saging ni, wala saging tundan. Dili. Gapo na sa bulak. Wapo ni nga buwak na, nagdalaan ko niya buwak, guys. Pero So, ang man pagtanong. sa kilid ay tanong kay. Ah, ipakuan sa, ipasaha-saha, ipakuan, ipaugat. Oh, bati na siya sa kuan. Ibutang ni dito sa kilid sa alay. Dito. Uy, gapo kayo sa tanan. Aso din ni, aso din. Dito, ipatong sa anak kay ugmanan. Nindot, tagporba guro lab, mahalong guro na, kay na may puntik-puntik. Ano ka siya? Ito ko yung dahon. Da. Kasi butang ni. Gapo na. Isod na to. Tanong dalawa. Ako sa gawas, guys. Nag-antipara inyong lola. Kaya gulmul ng mata. Horot, nagputo lang imong kuan. Tanom din ako na ugma ang buwak di ay, guys. Kay nagdala din siya buwak. Anahan ko ana magtanom-tanom ba. Naabot na siya, guys. Atong kulit-kuliton. Hello, abot naman ka. Ay, success, Papa. Walay kiss siya. Walay kiss. Kawan. Tawin na, guys, pagikan sa trabaho. Nagi-kiss karon kay madlok naman tag-COVID. Madlok mag lips to lips ang mga magtiayo ng mag-uya ba kay COVID na. Di ko nagpamansin. Dili na magkuan. Dili na magkiss-kiss, guys. Nag-uot-uot na lang kay madlok sa COVID. Do. Yung baby. Yang baby, guys. Yung pinanggawan mo na siya kiro. Sayang sa kit. Ay, tara. Butang na. Ito. Wash your hands. Sa kain lab kung samot niya bayo, guys. Sigkong tanaw. Diyan. Pagkala kong kadugay, guys. Kain lab kung maayo. Tayo yung lula, nag-iglas-iglas na kay sangol-ngol lagi daw kong mata, guys. Bakit? Tinanglan na yung magpasukod. Karang sweldo ba? Magpasukod ko karang sweldo, guys. Kay ngol-ngol akong mata. Bisag Send sa Facebook. sweldo sa Facebook. Pag-follow na mo, guys, para tagaan ako sweldo sa Facebook. Kay warag, grabe na yun na akong kuan kayod. Gina, lagi na siya sa imo, alam, labing-labing lang. Di ko kawala. Wala, wala. Wala na ligo, okay na. Na, kung mga alagang kayopan. At turo po na si Papi, kung ano, papansinin mo. No? Kay lamilom na pa, stick to kay Sabi. no. Tanawagin siya ba? Sabi. Up. Udah, udah gitu. Up. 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 Papi! Gipalitan biya ni Bimbim ang dog og kuan bahog. Tana siya ganina siya mamaak. Mamaak gid ba siya o mangitkit. Igo bahog gibi man gawa na may bahog ba man siya nga palitan lang nako na. Galing ko na. Oh. Palitan ng isang putos. Palitan ito ng isang putos lagi. Dagga na pa-snack na ho kay buyag-buyag na nambok ba yang iro ba ya? Ano mo kay? Nambok.
Duha man nang gipay tibing. Duha. O ka to? Duha? Puno na, puno. Puno na. Duha. Dito kasi to sa luping yan na abli man to daan. Dito niya kay Gabriel niya kay. Ano ba ba? Tagaan niya sige. Ano ba na ba? Ang sulat sa ba? Nagpalit si Bimbim og bawg sa iro namo guys nga kuan dyan dog. Para buno og may kasi bilang tan ito wala na ram. So magparabo ni mo ugma nga napa mo kay trabaho wala ka Ito ba rin ma? Look at this. Puno na. Yabo like. Abre yabo tan. Ikaw reya po. Yabo ka. Yabo rin ito na. Nagpila din isa ka putos ana. 100? Ay sorry. Wah, sige lang kay yan to. Gutom man lagi na iro. Alam mo kaon giday siya kuan law. Lami mo na sa hon, mo na ganun Pay sa. pa ang pay. Kaon gid siya. Nga mo sila anak mo kayo lami mo gani atal. Lami mo rin siya. Ito Nga mong mga iro guys. Kana ang isang white kabindem mo ade ng duha. Ang isa tong black. Kanaan si Bimbim ato kay dako man tagahawak man tog mo dako. Ay mo tong kuan. Ang may Sige mangit-it Me, lagi. tanawa me. Tanawa gani. Lam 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 lam. Yan at tanana. Yan na tanang kaon, wag ka Happy brato. birthday, Jot Jot. Birthday ni Kyot Kyot! Nana ba, mag-birthday pa, naon ba? Happy Punta ka birthday, ba Jot Jot. Nabinduruan na sa Happy birthday, Jot Jot. Si Pipay, yung birthday. Sige. Tapos ang birthday ni Pipay. Happy birthday, Jot Jot. Tapos ang birthday ni Pipay. Pangilo. Birthday! Kaog ba na cute? Para kuan cute? Tabuk, sampuk, Para... sampuk, tako. Ay, dako. Gutom kayo yung mga aso. Ang pasalubong sa ilang amo. Lagay na yung food. Langkay ka sa imong mga iro. Lagkay. Ano lang katong Pag trabaho? uli na siya, tagbuon din siya. Ano ang kuan? Trabaho. Buon din siya sa iyang mga dog. Pag muuli, uragig sila Sino ng wala papa. kayo? Papaidon nila. Naman. Ano ka gini? Sa gabi. Da. Awit mo gini. Naman na, kapag ito trabahogan. Agoy. Naman. Wala gan. Pangita, dito sa nawala ano mo wala mo rami kayo mapita. Pangita. Ang sa'yo mo ipangita? Kung para bahoganan. Huwag ganang sa ero. Oo. Katong mga gagmay. Kung sukod. Gani, nawa. Gigamit ni Benben, nawa. Pangita, kapit ito nga dito. Narala dito, pangita, sayang. May pagitong isa, gitaguan. Ang labay mang isa. Hello! So, magluto ang panihapon, guys. Kita-kita na punta sa next vlog na mo. Na kung may love na ako ba, magkita-kita na lang ta. Kay, taas-taas na niya akong vlog, guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Salamat sa nag-subscribe ganina. Kung isa tong nag-subscribe, akong i-shoutout, taga mag-subscribe, akong i-shoutout sa akong vlog. Salamat sa inyong suporta o pagmahal. Kini inyong Mama Jinji ng Bukidnon. Kita-kita ta sa sunod vlog. Mwah.